We're back here in Carmen Church Plaza. Kay lahi ra gyud ay kung gamay rag tao kay klaro kayo way sa lipod ang mga lights perting ninduta. Dun. Kung way tao. Taga-asa ka. Taga-asa ka. Taga Buenos Aires. Ang gabiin yung tanan di atas sa munisipyo karon. Unya kini muni ilang tunnel of lights. Diba nindot kayo? Ya mami nih, Mam Koang. Saya. Halo. Ayos. Mau palibre tarik pizza oke, dato na ni siya. Laga bilar o daraw, tanawa. Oh, mamista daw ta sila, invited na tatanan. Oh, sure. Na always. Arang landag, oh! Lisod-lisod lang yun dato ganina. Hi! Na, close up. Close up.